Hello, nag-on mong makikita. Oh yeah, nag-on siya. Hello, guys. Hi guys! And welcome to our first episode Sa among podcast. which is called O sige, tawag sa guys. Podcast na Shabaw sa Chabaw sa Kaga. Correct. So, look at our outfits. Yes. So It's nag-green jud green. me in devotion Yes, sa Kagaw. sa word nga kagaw. Actually, kanang wala man mi kay bawon sa jud ang nindot nga name sa podcast. Correct. Kay wa man sa big expect no nga mo boom siya right away. Right away, so Right expect away. ko. Pero expect ko nga boom siya but not now. Madungog Actually, nila ang fan. Pero feel ko wala man wala naman siguro. Kung nakadungog mo, i-disregard lang good. Sure lang. Kamo na like kuan, kamo na Wala like siya. cancel sa as noise. Correct. Masayo lang may cancel. Charas. Bibitaw akong fear gyud ani nga podcast kay makancel ko. Correct. Kay, I know the both of us nga medyo kuan mo gutag mga baba. Oo, cancelable Cancelable gyud ang nun, mga day. baba day. O day. Yes, Feeling sa day. nako kanang basta niya ba they would think na nagparehas taan ni di ko gana Oo. na compare pero wala ba dyan ha. Oo. We planned this out of nowhere. Nag-akasya ta. Correct. Nag-akasya So, ta. nag-coffee shop rami and then we had this random thought nga, uy, what if ang podcast ka tayot? Pero in all fairness ha, to be honest, karon kay barag medyo awkwardan ko nga na camera kay ano ba Oo. nga dili ta mag-serial good camera. Yes. But we will try maybe kanang makuanan din nato Figure out. Overcome. kana ma-figure out naton sa on siya. Correct. Unsa man natong kuanday? Ang atong topic, so since padung naman gyud ang Christmas, so visible kaayo sa atong online, no? Yes, dai. Thanks to Margie. Correct. So, before di ay may nag-roll, kay naka-decide mi nga, what if ang topic is connected to Christmas? So, balik-balik. So, ang atong topic kay... so, sa man ang atong topic, dai? Kuanday, 10 worst gifts o 10 best gifts this Christmas. Top 10 siya. Yes. So it's our own opinion, guys. So the views and opinions expressed by the host, Do not reflect this network. this network, this house, and the whole people who are living in this house. Correct. So, hello. At alam ko yan ay. So, we tried to Compile. on sa among best and worst. Worst gifts. But syempre, Gifts. itap 10 lang nato, no? Kay para di po kayo siya yung mataas. Day. Pag 3 hours ang podcast, day. Grabe. Yes. Mas grabe pa sa kanang homily, day. Yes, dai. Di po na pwede, no? Kay at least, murag 1 hour lang. 1 hour. Basta na siya premonition or unsa ba for shadow na maabot siya Siguro na 1 hour. Uy, mga ano siguro mga minutes lang. Kay marag mga kuan na siguro 1 hour and 10 minutes. Ay, siya nga 10 minutes. 1 hour siguro pinakalagay but hopefully dili iragid siya ko. Ah, yes. So before mag-start if ganahan mo nga kanang makita mo sa amo ang mga sa amo nga mo level up mi no kaysa among gamitin ani ra mo gamit guys. Yes. Basic ra kaayo, no? Thanks to kaning at brand TNW but anyway. Sponsor. Hindi siya sponsor pero TNW baka naman. Yes. Baka naman, no? Ganahan niya to tong mic ka na maggunit-gunit should be. Yes. Para may talk show. Pero we'll get there. We'll get there soon. First episode pa man. Anywho, sige. Ang top 10, sugod lang siguro sa worst. Okay, Sige, sa so- worst. Or best. Unsa man? I think worst siguro. Sige, sa worst. For me, usa sa sa ako alang ni ha, dili man sa pagiging ungrateful, Of course. pero di ko ganahan top 10 dyan ako ang kanang tualya day. Nga naman. Wala lang day, barag kanang tualya. Di, siguro tungod kay kanang pirmi ko makadawat og tualya when it comes to exchange gifts. Pero okay naman, na mga kanang ganahan sa jukay ko. Pero sa akong mama manggod, no na dyan akong mama nga na-adjutrating tualya sets day. So, maybe, di ba siya ingon nga kanang tisugan kay Bati? I feel the same way po. Like, I'm in the middle. Oo, kay it's because when gaan ka og tuwalya, it's like giving you a sign nga, huy, you need to change your tuwalya na. Dili Diba? sa, okay, ligo day. Wala kay ligo. Kay, I think, I'm not sure ha, but
for some people, makabantay manggug ko nga murag ang tuwalya is not like really something nga kanang gina-change bitan nila every year. Although ginalabhan, but nayuban nga murag ginakip lang nila ang tuwalya as it is. Like, sorry na lang sa mga dato no kay I don't know if makarelate mo na, but most of the people I know, kay ginalaban nila ilang tuwalya. Ginalabay man na mo ang tuwalya. Ginalabay ang tuwalya. But, dili siya ingon nga kanang gina-change ba. So, para nako, I mean like in the middle ground, kay para nako murag, ay, nganong tuwalya lang. Pero, on the brighter side, ay, okay, maka-change na kong tuwalya. So, di na ko need mo pa din. Muraging anak nga thought ba? Ang ako sad kay bandong di ko ganahan. Aside ato ko tong pirmi ko makadawat o niya na nasa sa among balay. Pan siya, para nako wala kay siya di ko ganan ma-cancel ka ni pero kanang wala kay siya giput thought Okay. ang kumbaga ang gift. Pero bas if nay burda day sa kung ande pero kukira Kana day, murag, nadyo something nga murag baka what ibutang day special burda ka. o nimong naw sa tuwalya day murag kana na siya murag sige Kana day, mas lami na siya day. ano siya kung top 10 sa imo For me, worst, I think we all agree with this. Maybe mug. Magulo ganahan ko mug. Ganun kag mug. Siguro ang mug nako kay nasa top 5. Ay, nasa top 5 ang mug. Siya ang top 5 dako sa nice nga gift. I think mang good. Ang best to worst na lang siguro no, from worst to best na lang siguro no. Worst to best. I'll place it in the top 10 as the worst kay very common mang good kay ang mug. Like kay namdum ko pag elementary, imagine ha mga grade 1 pa pero I remember nga murag na ay nag exchange gift sa mga og mug. So para na ako kay murag every year na nandiyo appearance ang mug no murag wala siya ni Onday. nag-on siya oy. Sorry day. Yes. So murag na appearance every year ang mug no kada Christmas party or kanang mga exchange gifts. So para na ako sad like what you've said earlier murag dili man siya well thought out ang gift nga mug manggod. Murag lag ay sige kanina nang week para nana koy mag-gift para ugma murag ang ana idea ba. O, diba? What if day naang imong naong day kanang wala siya kana bitong kakon nga nang mag na kanang inagkabutan nimo sa init tubig kay magawas ang naong day. Aw kan na murag day murag forgivable pa na siya. Oo, kay at least mo ginakaw na siya butang sa kung naong. Di ba? Ako kay top 5 na ko siya aside sa coffee lover ko ganahan ko if na ako'y own nga place I want to have my own collections of mugs. Pero dapat pero wala sa collections na ko ang mga ngaan sa politiko day. Kana day. O basta kana ra gyud siguro mga laylay lang nga design sa mug pero way na sa politiko. Wala na sa politiko. Kana. Mara gyud na siya. Kay amot lang ganahan ko og mugs og cups yun to save. Pero top 5 na ako siya. So yes, dili mi pariha og top 10 guys. Oh yeah, so yeah, di mi pariha na nga part. And now, let's go sa top 9. Okay, top 9. Okay, you go first. Akong top 9 is what kanang kuan. Tagan kanang bitong. Alimot ko sa term ana niya bedsheet. Bedsheet, nganong man? Nganong bedsheet man? Dahil ang ihatag nga bedsheet sa ako ade kay dili siya nice. I mean, I think ang design. Nice ang design but kanang dili na ko siya magamit. It's because first and foremost dili pareho sa akong bed. Second, same gyapon wala gi-thought of ba kay dili man gid maparehas og size sa ako ang foam sa bed. So, yeah. Meaning wala gyapon siya. But no offense, naman sa uban nga kanang nindot sa jud kaayo ang design pero mo lagi dili na ko siya magamit. Magamit siguro siya sa uban. This is just my opinion. So, lang siya, mo na siya top 9 ako siya. Yeah, actually mura siya somewhat nga nag-gift ka og sanina pero ang difference man good is you never know kung unsa jud ang size bitaw sa kanang bed ba sa tao kay unlike sa sanina mo mabana-bana man nimo gamay nga bahala na lag ka nang medyo mo dako-dako sa iya ha para at least masuot kay medyo usog ba yung oversize o di ba pero what if kung sa bedsheet niya kanang gipaningkamutan siya nimo kanang bana-bana ay basi mo niyang gidakon niya what if kanang mubo ra siya or kanang digit siya mo fit di ba nagabanigran siya ko na pero gigago yung bedsheet ari shalan ka pamati diha o di ba dili siya permanent ako ba kay parang gaan mo kong bedsheet nga akong bed kay pang solo or pang big shot duwa pa siya nakabaw niya gaan kag isa ka bedsheet asa mo siya magamit niya nala siguro mo comment pa ihatag na lang din mo sa uban pero of course Maya, it's Christmas di ba gift yan mo so dapat para ako ran ni wala siya ginana sir mao na siya ako ang top 9 okay my turn
for me, siguro, on the ninth place, unsa man jud. Naganoon na. Wait, nagunahon na ako. I think siguro picture frame. Ay, okay. Oo, but Pwede. Top 8 na nako. really cliche ang picture frame, but for me, maka-frustrate ang picture frame. It's also because, first point, kay murag wala jud kanang gi-conceptualize niya maayo kung unsa nga gift ang iyang ihatag ba o mura lang kanang niya to na siya unit top ni suja didto niya gipunitan niya siya kanina Sorry, lang, unit top. sorry unit top na special mention no pero at least kabaw jud sila ba nga unit top ko tigpalitan oy basin pa di ay Sponsored ta unit. sponsored na ba unit top so kana siya first point is kanang murag wala siya gitar ug una-huna ba nga ang picture frame as a gift second thing I think is kanang for me ang picture frame ang good is di man siya ingon nga kanang magamit bitaw for all people kay of course ang picture frame is I think specifically targeted wow ayun target pa din siguro Target kanang mga audience. people nga nostalgic bitaw oo and then what if ang tao nga makadawat ana is never naging nostalgic in all his or her life di ba so makaingon sila nga ay di man ako magamit we and again di ba Christmas is all about giving and receiving so kung imo lang lumalabay ang picture mga frame nga ay basig next year better pa or sige lang oy okay ra ni at least na nadawat murag in my opinion murag sakit siya kay ngano man nag-expect gani ka og gift di ba and then imuhang madawat is ingana ra nga something nga murag imong gi-abhor or dili nimo ganahan di ba Nanay mo yung anday nga kanang kita ungrateful kita dahil pero ungrateful gyud siya ungrateful siya paminawon paminawan but it's just that kan siya good perspective siya sa tao nga it's a worst gift for that person. correct Kay and 8th place man anak ko ang imuhang giingon nga kanang 8th place yun ako na siya it's because mostly people like sa amo especially in my family we do put frames for special occasions but it depends kung unsa siya nga frame or unsa siya kay of course dili ra mo sa basta-basta magpabutang ra kag frame sa imong balay as in what if na the aesthetic ang gikuan sa imong balay oo sa- ang gi-follow di ba so o sa siguro na siya oo nga dili di sa nako siya ma-appreciate yes actually I think since naman kina-mention nga 8th place sa imuhang worst gifts for me for number 8 is I think any type of kanang container bitaw sa tubig asa ka ng ha. water jug water bottle anything okay. oo kay I don't know kay it's something manggod nga murag mapalit na nimo siya in your own intention ba like murag no need na kaunta dapat mag-ask ana or mag-anticipate ana bitaw through gifts kay syempre water is an important component Yes, for survival yeah so expected na nga murag mapalit na nimo and then kung imo pa siya i-gift jud more like wala ka nag-effort bitaw og maayo kung nindot ba na siya nga gift or not unless siguro no if kanang tagaan ko nimo kanang water container water bottle nga for Dahil let's siya say absolute 1.5 liter. tagay ka nang kung ano sa kagalon nga tubig 6 gallons din let's say siguro ka ng maybe limited edition or kanang sa akong favorite nga movie for example I think okay ra siya pero kung typical lang Dili okay. ka maka-appreciate. dili ko maka-appreciate oo Ako top 3 na nako siya. Ang water Ganahan ko bottle. sa water bottle. Ganahan ka sa idea sa water ganahan ko bottle. Sa idea niya. But, akong top 7 na is kaning koan. Kalimot na noon ko sa akong giyonan sa kuno na da. unsa man is it something nga kanang typical nga ginahi Dara 7 is it's a love. Di ba siya medyo less hate na ko siya pero di gyapon ako siya bet yun yung receive underwear nga naman nakasway jud ko Ay, really? Kapila na ako ka Christmas party nakasway og underwear nga gift It's- and then it's weird at the same time okay ra siguro if ang mo gift nimo no kay family member pero kanang mga manito-manita dai company nga mga gan ka og underwear marag oo I think nya nakasulay ko sa una I think oh my god di lang ko masarya kanos ano siya nga sa una but nainihatag na ko underwear ay manito-manita na niha kay ba siya nga na ko yung favorite nga cartoon character dayon and then
akong cartoon character day gibutang niya sa panty dahil O sa tawa cartoon character dahil. si Kondo eh. Tom and Jerry. Nila dahil si SpongeBob. SpongeBob. Okay, idol kaya ako si SpongeBob dahil kanang pag sa una, mao siya ako magamit jud kay SpongeBob, pencils and all. And then elementary sad ko nagifan gihapon ko og panty. Pakayon ko dahil naas akong panty. Uy, ano kinahanglan ko igifan og panty. Nga manita-manita na ha kanang bunot-bunot ba? Oo, Kanang- so syempre, aware na Kayo, sila tayo, kung dyan sa sa- receiver. oo. Oo. Naday, na-shock dyan ko kay hila. Ano, gifan kong panty, uy. Ginatanaw nila kong panty nga lustrid na. Wala gina-judge ang imong panty dahil. Oo, niya. Mo to na, kaingan ko nga, di ko ganahan makadot niya. Kaya ba tayo di ba, o pagpadukan man siya no, mag-diet, magdungan man siya mo, open sa yung gift. Okay, Ah. once at you open. Day, panty, day. Yung mga na, kung sa'yo mo na daw, Oo. Ikaw ang center of attention Oo, dahil. Center of day, mockery. katawanan ba ya siya? Katawan ka niya, murag, Oo. Syempre, ma-hurt niya, ka. lain sad kayo. Ako siyang gisulob. Ako gyapon siya gisulob. Kay kuan man siya kanang malagi SpongeBob niya. Ako gisulob ang katupag elementary sir ako gyapon gisulob pero kasagaran ani nga mga panty kini siya mo last long. Oo. I think siguro mga tag 29 ra na labas nga panty. Kasi Tag 50 ba ya ang exchange gift sa una dai. So base na rin sa mga 49 or mga 50 49 dai, 58 anak. Kuyawan ka dahil inig, unbox nimo sa panty dahil kini matagak piso. Oh, kana dai kay 49 plus 1. Sige, namutandaan ako nga. Dili jud siya. For me, dili gid ako siya. Dili jud ako siya bet good, no? Pero, sige na lang. Marag, okay, useful siya. Pero, can you, sunod ay complete set na lang yun. Uy, kung naa, panty bra na lang pudno. Itupis na lang. Oo. Kaya marag, kapuya naman, uy. Pero Yeah. wala to, 7th place na ko Oo. ang kana. And I'd like to reference my answer for my 7th spot. Yes, I do agree it's underwear. Yes. Like maka-weird siya sa feeling when you receive underwear, especially if katulagi ka ng manito-manita nga. Aware na sila dan kung kinsa ang receiver and then taga nilang panty or brief. Oo. Oo. And then, ganong of all the things, ganong panty man or brief, di ba? Siguro kay, They want to be funny kung sa man, uy. yeah, bitag something funny, day. Di ba something funny, day? So, Okay. matuok yun ako, day. Mo na day. Which is true. So mo na siya, I hope nga dili na to siya himuon as a prank, no? So, kung funny ko nga pagkatawa, pero hindi na siya funny, day. Oo, Nag-aagi may yung borderline panty, dapat. day, o no. Pero sige na lang, sa itong mga natag na kong panty, so na salamat, gyapon, ginagamit ng gyapon. Salamat na lang, no? Kay, at least na po na nangihang panty. Eh, di ba hindi na siya manglaba everyday? Kay para ma-stretch out ang iyang panty for the rest of the week. Try Pero lang. maura dyan to, wala na dyan ko, di na lang dyan ko, maura dyan na ako, di ko ganahan, ana. O, diba? Respect her decision. Okay, number 6. My number 6 would be, it's a middle ground na siya. So, naganahan so, ako. somewhat Ganahan worse, ko, somewhat somewhat less. not. Oo. Okay. So, kuhan siya, kaning, makadawat ko og bowl day or baso day. Kang bowl set, bitaw. Oo. Lakas baka mama dahil. Yes. Kung makareceive Dahil, ka. akong pet peeve, kung makareceive ka na, kay nagkauli ni mo, day. Uday, bugat. Bugat kayo niya, di ka ganahan mabuak kailangan. Mao na bayar ginahi mong nadawat. So, imo dyan siyang bitbiton, hangtod na lang mauli ka. Correct. And then also, obviously, mailan ka nga, mo na mo ang gitala. Oo. Siyempre, imo binay unwrap. O, Kasi day, siyempre, kasi matingog, magdagdag day. bag sa Christmas O, party, day. day. Di ba? Mutingog siya. So, magbitbit ka na ya. What if, day, katong mga high school ka, elementary, di ba, kalang naman mo ka ng bring your own food man, ano. So, magdakad ka Oh. dito. Dahil ka dapat siya ka ato. Di ba, kakapoy, gid. Uy, nakasold ko, nakasang, amrag, sala, pandan, ng guro to. Uy, basta na ako'y Sa gidala. container. Kaya ako'y gidala, day. Spaghetti, spaghetti guro to, niya. Kamatay, pag uli na ko, day, kaya mo man ako nadawat, nalipay ko kay kanang nindot dia siya, marabay siya kanang Oo, bro. Ikalipay labi sa nagdili mga pag design. inahan. Uy, Oo. pero dili siya kalipay nagkauli day, labi na kanang mag-commute ka Kung no. imagine that. Maglukdok ka day, marag kapuya. Murag ka nang gikan na kuan dahil naligog swimming pool ka na ikigipadasa ka Kana, ng day, utensils tinuod na. na containers dahil. O dyan na ako ang kanang nalang siya sa middle ground, like 6 Oo. mo na, 6 akong gibot ang Oo, alam ko. kay I feel the same way, mampod, kay
sa unad, murag, di ba kita ka-appreciate, anak, kay mga bata pa beta. Pero karon nga, Karon na, oy, medyo- dahil dadoon dyan di ko na with all Oo, my heart. oo. Like, proud pa dyan kayo kung musakay ko sa jeep nga, ganda ko anang mga bowl set, madaliha, mga Yes, tasa day, set. mga tasa set. all. Correct. Kaya ikalipay naman sa na nato karon no. Nya ikalipay po nato sa ato ang mga mothers. Oo. Bosad kay atong especially my mom ganan gid kay siya ng mga kitchenwares. Correct. O nya igura ka na pagawas no og nay bisita. Yes, di ka kagamit. Di ka kagamit no. So, mo na siya. Okay, I do feel the same way for Six kuan. ka. Yes. Mata kung 5 is mug. Oo. Ano to siya? Okay, number 5 nimo is mug. Okay. For my number 5, I think panyo. Okay. Kay mutuo manggog ko somewhat anay lang giingon nga kung tagaan daw kag panyo. Kahilak ka. Oo, makahilak daw ka. Ambot lang pod nga nung nako part nga mutuo ko ana kay Tanuman siguro tayo. di ko mo ganahan Higaan nga kag masada. panyo. Ang nasa ko doon ni sila thrill nga tong meme dito ni ana siya. Ay, Talag panyo. joke. Pero tarang ko ano, mo na ako nainumduman. Sila Oo. thrill. Kay Insert pic here, charot. kay kwan manggod ko nga person dai kanang you know me manggod nga marag although maka-experience man gyud mga negativity in life no pero as much as possible kung pwede likayan in all means So, kapi na kayo likayan mga warrior, dai. yes like kapi na kay may mong katipunera dai so mo na nga medyo dili ko ganahan og panyo pero na magi mo hatag og panyo edi go Okay, rasad pwede ka. rasad dapat ko na lang nato Top 4 na nako siya. So, meaning kay best to worst man ta, diba? Worst to best, di ay. correct So, 4 is gift certificate. nganong medyo I love GCs, good. but nganong you're placing it at number 4 I'm placing it in number 4. Look, kay nice gyapon siya, but na may bas good ba? Aside sa gift certificate. Karon man good no nga, kanang we are earning na at the same time we are thriving in life. Dako kay help ang GC when it comes to kanang di ka ganan mo gastos sa imong money, gigaan kag gift certificate. correct So makaadto-adto kag Watsons. Oo, groceries, makaadto kag ano. grocery. Magamit mo gud na yun nimo siya. And aside from that, kay if makadawat ka og GC man good, I don't know, it feels good to receive GC. kay you know asa siya padulong Yeah. oo Kana sang kuan sad siya, for me convenient siya nga dalon aside sa kanang magdala ka og card or cash. Basta malingaw ko, ganahan siya kog GC day. I think maybe you're placing it at number 4 kay in my own experience nga nakadawat kog GC dako man gud siya processing fee by tawag ana basta kanang murag yung deduction if imo siya kanang I-cash. gamiton Ay, di siya i-cash I've tried man gud before using Sodexo nga murag Sodexo. ako siyang gi-convert sa app bitaw and then 1 okay. kyaw tato siya o 1 kyaw or 1K. But ang nangyari is, ang final nga ako nadawat is I think mga 900 na lang. Ay dapat ka to GC nga ana, basin GC katong coupon gid ba? Naglibog sa kung anong coupon to. I think, okay, I remember. E-certificate to siya akong nadawat. E-cert. So, need mo siya. I think sa e-cert na sa e-cert siguro nagit siya yung deduction. Oo, so, kay sa coupon dili man kay so kanang makuha gid nimo Oo, in the total, ang whole, total ang jud. total. Okay. kay nagkuan lang ko last week nipalit ko og kanang kuan lagi nipalit ko og micellar micellar water kuan nipalit ko niya maray 358 tapos nama ko yung GC nga worth 500 niya nipalit na lang sa ko og isa ka bragamit so total lang ako nabayaran in cash would be like 80. Oh, okay. Pwede ba ka mag-additional if mulapas ka sa imong voucher? Sa voucher. Muna ganahan kong GC. Okay. So, muna siya, guys. Lesson learned. So, if na may e-certificate, so expect na lang mo, no? I-convert na lang na ninyo. So, mas maayo good if ka ng physical nga certificate. I get it na, kato sa e-cert. Kato sa atong previous company. Yeah, correct. Sa Di electronic lang naman siya Yes. Charas. Siya si kana. Yes. Charas lang. Sa next na lang ng episode, no? Yes. Watch out for that, guys. We'll talk about toxic environment. Excited ako da. Anyway, so much for that. Kung so much for that, mura mag-closing na. Ano ba kita sa number 4, no? Okay, for number 4, wala pa mo ko kakuha, no? Wala pa Kachika. ka. Sige, for my number 4, I think, I feel like, I'm placing medyas at number 4. Or socks. Okay. Yes, kay
ako mang good. Dali kay ko mawala ang medyas. Yeah. O day, like, bisag ako pa yung manglaba day, bisag tarungon pa ako nag-organize diha, the next day, inig pamilo na ko day, magkawala-wala dyan ako mga medyas day, morag, usa na lang kabuok. Hindi na ako nagkalabag yun. I don't know. Kung naglaba kay mawa, gilang medyas. Kana sa jud no, basig ka nang inig waswas na to ba nun, inigyabo na to sa pagdan. Napil Kapil sa kanal, day. Bay sa tanan. Mo siguro mga kuan ang mga kanal. Mo siguro ang mga off na. Mo siguro ang sige mana di ay nana. Sige mo ni so mo siguro na ang mga kanal kasi kabarado kay mga medyas, mga atnaf. Kay na nga para sa kanal. Pero yes, mo na siya. I'm placing it at number 4 kay dali ko mawala ag medyas. So kuwang na putlan na ako kung kuan, usa ka tiil. Putlan na ako sa katiil kay para kuan. No need na ako pangitaw lang para sa medyas. Chicken feet. Putlan ang tiil niya. Alas na. It's a joke na sad. It's a joke na sad. Yeah. So you're watching. Actually, si Be Charmin there. Garida, si Charmin so na kay dagan na siya sets na ka. Yes, dapat mo death threats Trick na or nadawat. threats. Dapat mo Trick death or threats na threats. nadawat kay lagi cancelable person man kay ko. Pero ilan na oy, okay na siya. Naka-move on naman ko. Wait! Charot lang. Sa ikatulo na 3. Third spot. My third spot would be Tumblr. Oh, Kadahan ko Tumblr. okay. Kanang gingon ni maganina. It's because I'm a water girl. Mm, Fireboy. Fireboy and water girl. Di, kay kanang ganahan siya kong tubig, guys. If you know me, I'm a water person. I'm a camel girl. Not really a water person, but more on liquid gid ko. Actually, kanina ko lawas, tubig gid di, awa gali. Pero di, kanang kanjud siya, kanang parang ako, basagaan ko, kay kapilan ako nagaan og Tumblr, kay boss sila nga ganan ko og Tumblr. Oo. So, mo na siya, malipay jud ko, basagaan ko og Tumblr. Yeah. Kay, again, by nature kay, mo man siya kahing no big Hino magyud big ka. jud ko day. Kana day. Ano ba yun siya ako ang kanday. Bisag pag college pa yan ato day na Oo. ako mamatay kung wala akong Tumblr. Best in day. water. Yes, Correct. day. Yes. Okay, for me, at number 3, I think any office or school supplies. Ay, nice. Although, wala naman tanang eskwela or right now, kung trabaho kay, dili ba dyan siya ingon nga mag-involve ka ng gamit o mga stationery. Same ta. But naman ko point sa atong life no nga, wala lagi ko'y papel diri, wala ko'y ballpen, nga na. Pobre ba good me guys. So kadang if makadawat mi og mga stationery stuff. Lord, ako na siya siyang butang, no? Okay, wabi ta ka-experience yun og something mga inana sa una pagbata na. Oo nga, complete kita ka ng stationery set, kay kung unsa may naam, or Mora may sa set inaam. out. Ang color pa sa una ni Crayola bisag ang required kay 24, di man ma-afford ang 24 crayons day. So 8 lang 8 na lang sa day. Pag-mix lang sa Mag-mix lang sa kadiha. sa indigo diri ma'am. I-mix mong indigo day. Kana siya, o diba? Mo na nga, I'm placing it at number 3. But, apit na to sa 1. Ay, okay. Kasi mga number 2. Ako number 2, I'm torn between Haplas Ay. and anything audio stuff like headset or Bluetooth speaker. Okay. Mana siya. It's more on electronics. So I'm kanang duha na lang ko top 2. Haplas is because yes, kitang duha day Haplas person Correct. day. Kung singhoton tananday, and then kanang headset, tagan kog headset actually karon na nakoy sleeping earbuds, nakoy earbuds sa nakoy wired headset, nakoy katong It's an audio file. Audio file dito ganun. Audio file ba? Hindi ko sure. Pagbasig ba na sa kuha na? Audio file no, brad, wala yun. Di ba ko sure dahil? Audio net. Sa Audio audio net. para pangan ana Audio net. Di Audiosity. Audiotic? Ana. Ano? Basta inana siya, ganahan kog mga inana nga stuff. I'm into kay more music girly man sa gug ko. Oh, yeah, So, di ko same. mabuhi o wala ko'y music. So, mao na siya. Needed na ko ang headset, earphones, tanan ng klase, and then haplas kito eh. Ay, haplas, oo, dahil. Mo dyan ang pinaka-essential. But I'm placing it at number 2 for me. Ang haplas. Ang haplas. Oh. Kay, ako ay prayo ang number 1. So, ang ako yung pinaka number 1, ang best jud nga gift for me lang ha. I don't know if murag na ba capability ang tanan nga maka-receive o kana bitaw kana mga customized nga explosion box. Kaya or okay. kanang any bitaw nga kanang crafts nga Hello. may picture nimo, yan ay personalized nga message. Charot lang ang instruction box day. Okay, naka-receive ko nga na before sa akong mga friends. Oo. Teka. And boyfriends. Oh, charis. Charis lang. Charis lang. Sa friends, of course. So, kanang,
I mean, di ba kay sige mataga-discuss ganiya sa mga katong mga first few rankings nato sa worst nga. Murag di man gi-effortan ang gift. Ay murag wa man gihunahuna og tarong. Ako man good para nako murag gihunahuna jud og tarong kung mga nga nabita nga personalized. Maski ka nang bisag ikaw pang gabuhat or nagpabuhat ng kasalain, but the thought is there man good. Yeah. Oo. Like especially if kana na pa jud personalized nga message. Ay! Kana dai murag materi ay jud ko ana dai. Pwede Yes. picture nimo. Sa mga magalan mo atag ni Charmy na mo gatag og cash explosion box na na literal na mo explode. sunggahan ang bayot mo ba. Or what if ka ng box ganyan mo gawas ka mana. Dahil mo uppercut og kalit no. Pwede ra sad kayo guys, mo dawat ra pug kuan na. Chares la. Pero mo na siya, I'm placing it at number 1. I mean, kabantay naman sa ko sa marketplace nga marag people are leaning towards more giving kwan bitaw mga craftsy nga mga Crafts na stuff. putaw like kanang mga si tawag ana nang crochet nga mga bouquet mga ingana. Kanang personalized O personalized good kayo baka nang with effort and love. So, mo na siya akong top 1. Same tawag thought, bato nga ni anak ko og kanang sa akong number 2 is haplas og kanang audio things kay if you know me, you would literally know na mao na ako mga ganahan which is haplas o kuan. Correct. And then akong number 1 will be kuan appliance jud. Ay, appliance dyan. Unsa man specifically nga appliance dyan? Anything. Anything. Mapa electric fan pa na What if day. tagaan kang posted? Kana day ako na lang sila butang diri day kung appliance na siya man kaha day. Kana basta makadgawat lang siguro ko og kanang bisan manggalig minisan. Oo. Ma-appreciate man gud na nako kay kanang Ako, ma-appreciate ako kasi tanon mo kay ko. It comes with age. Siguro nga kana makadawat ka og kanang Oo. I don't know, bitaw, no, nga nung while we age, kay mas mag-appreciate na ito mga butang sa balay, Yes. And mga then, furniture. bisag kabo pa yung mga tag nako okay nako. Basta Oo, kana something nga Kana kanang magamit sa balay ba? nga appliance like pwede ka ni gaan og kanang kuan dira day kanang butin. Ay na bitaw. Oo, as in. Wala ko'y problema kay murag it's so good nga makadawat og something nga Magamit, good magamit mo. na ko and at the same time dili bitaw na ko siya ma-throw gyud dayon. Oh, yeah. Like for example, maguba siya, at least ayuhon pa nako siya kay kitchen part mayroon siya sa kitchen or appliance pa siya sa kwarto ana bitaw. So murag mao na siya akong best gift. Mao na siya. Speaking of sa kanang butang nga important, kay hinumdum ka nga imo kong gigifan og bugas. Adi, ang chika gina ni guys. Yan na nabot niya nga point. Kaya nag-Christmas before me ni-graduate sa college, nag-Christmas party mi sa among mga group of friends. May nag-Christmas party guys sa May kay June Ang graduation. 7 ang graduation. June 7 among graduation. Yes. Tapos mag-college kay marag May ba to or March? Marag March no? March to oy kay dapat ay klase man. May na to, I think. March uy. Basta somewhat in Basta nga nga period, oo. Nag-Christmas party me around that time niya. Ang amo ang kon ato is something funny. Yeah. So ang nakadawat og condom, dahil nakadawat og kanang panglimpyo sa bawal. Doglish. O dog leash kanang napay uban nakadawat og ang sa tawag ni basta funny Basta gid siya, funny gid siya nga mga butang, mga oo. butang. And then wala mi manita ha. Kanang ko lang Coincidence lang jud nga ako nakadawat sa iyang gift. Funny kay to kay kanang ako sa may something funny nga ako mahatag nga. Nya worth 50 pesos. So what should I do? Nya di ko nga common naman ang kanang mahatag ka og floor wax, mahatag ka og Oo, condom, wala ano ba? surprise. Parang dili na siya nako humor ba. So nipalit kog bugas nga sa kakilo nya. Bago pa man ko nipalit og headset nga kanang ako nya ako siyang gibutang sa cartoon. So, dako dyan kang cartoon. Dako kay ang cartoon. So, expect ka nga, ay, okay. Bugat pag yun kayo nagkaana niya. So, mag-look forward dyan ang Yes. makadawat, no? Oh. So pag abli nimo ato din na surprise kayo. Na-surprise jud ko, Ito dahil. aking surprise yun eh. Pag-unboxing yun, dahil. Ang bugas, dahil. Mura dyan ka nagipalit ikan sa tindahan, Hoy, dahil. ganun. Tinuod sa dagi. Palit sa dyan ako Ay, sa balik tindahan. sa tindahan, dahil. Tapos Okay. kaya ako to siya gipak din sa buwan. Sa kabut-but ako.
Di, most of na siya. Ako siyang gipalit sa tindahan kay 50 ko nga. 50 day ha, pues. Ipalit ko bugas. Ano yung manggod ka ng, gabi ka kung expectation ka. Although ka ba ko nga something funny. Pero syempre baya ka ng, atong judgment baya ko. Kasi yung ato day. I thought gani basin ka ng grocery pack, may ano. Basin ka ng mga adjuginisa, mga mga condiments. Nagi kayo na balik day if ever makwanto day ka na mga utanon na sa day. Kanada, mahotin living yun. Utanon day, kalabasa day, ka na pangkuhan dyan day, pangutan Bisaya, Kanada. Palisin nila kuhan siguro day ka ng Norgi na taang gulay. Kanada day. Kay, di, nagunahon na siya kung something funny. Kaya ang stress ba sa Christmas, no? Nice mo siya ang Christmas, no? Pero, ang stressful gid sa Christmas is gift giving. Correct. Kay, for example, dagan kag pag-umangkon, dagan kag kinugos. Oo, and then kanang imo pang gitry og kanang kwan bitay mo budget. Nya, moto niya kami kan pa biya meto marag we are working na but we're not making a lot. Oo, just enough for everyday survival. Kay kasi mostly dahil sa amo ang batch kay kuano mga working students man. We're all most of us are working students, so most of us naka-INC na INC. Yes, and then meager lang yun ang mahatag ba para sa other stuff bitaw or kanang spendings nga kanang dili gyud siya ingon nga importante. So which is why we came up with something funny at 50 pesos worth. So mo siya ang context bugas nga story. Bugas. So if ever may mga something funny, ako masuggest gid niya no kay Katul, Puspuro, Katul, Puspuro nga set. Correct. Dagan na mag something funny dyan ron actually. Katul lang gina ko naunaan kay wala na mo ko naunaan niya. Parang ambot lang sad ganung wala sa ko kaunahon nga kanang lain nga butang. Pero funny man good siya. Like kaba ka nagkataw ang tanan. Pag unbox na ko kay bugas mo no. Kung na lang siya lungagon na lang good siya. Hoy, akong plano biya ang bulungagon biya na ko siya yung basin mapanos siya so sayang dahil. Oo, dahil. So, dapat ikaw na lang dyan ang bulungagon dahil. Of course, dahil. Pero nagdaduha ba ako dahil sa kuy hatag kay baka na ako'y duha nga gipilian ato nga. Unsa man na ang two? Feeds ang duha dahil. Dahil. O feeds or pellets sa kanang kuan dahil. Manok. Patuka. Man ako ni weekend. Kung mag-feeds ko mo sa ikahatag sila Charwin na ng feeds, ikaw babuyan sa ila. Babuyan sa mua day. Sa manok din. So ako dahil mukhaon day, pwede ko manugunan day. Sabyagan ni mo yung mga silingan dito. Tara o feeds, ang kaon mo diha. Pwede patukapot sa manok, di kasi patukaon ako ng iring. Okay, yung iring day. Baka na what I'm saying is tas ha. So, alis na to sa patukas sa manok. Or di ko anda, isunod ako sa ref na ko, inang dingdong niha. Uy, mawala na siya, day. Kaya naman, wala siya ang something funny, gid. Ganun na talaga, gid na i-gift nila. Yes. O, nakakuha pa sa ideas na to, no? Yes. Yayago ninyo. Siya lang. So, mauna to siya ang first episode. Bye! Uy, dali ba? Kabrak ba? Yeah, so, mauna to siya na conclude na gid na to. Pag-close, anong mga pag-close sa podcast. Siguro ang akong closing no is kanang I hope nga i-support ba ninyo kay actually may mga tulog yun for today's video. So maghapit ako 24 hours na mata. So bitoy ka nang this is just for fun but if mo successful di siya no niya maka sponsorship na din may manarbaho. So sa among mga TL diha, watch out. Mga lang mga dili mi masucceed. Pray for our downfall. You fuck na kayo manarbaho bitaw. Kaya cancel mi ninyo no kay sige long. Magpadayon nga pa mi sa episode. Walay ka ng cybercrime ko diha. Uy, dili mo sa to cybercrime. Ay, noon sa di masad ka ng criminal levels. Wala man nagstorya og mga masad ka ng slander o ka ng persons. Then watch out sa next episode. Watch out na sa next episode. Kanito may mag-slander. Kaysa magipang black. Correct. Ato may mag-favor mga tao. So dapat atangan siya ninyo ang muhang next episode. Diri sa ano na yung post? Shabang sa kaga! Bye everyone!
Bye guys!